Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug gugma sa Dios, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo manahan kaninyo. Manasap kanimo. Mga isod na ginuso kita sa atong mga sala, aron maabot kita alang sa pagsaulo sa Santos nga Misa. Nagakumpisa ako sa Dios, mga kagagamon sa tanan, o kaninyong igsoon, kaya nakapasakot ako yamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinahalang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ko kang Santa Maria na kanunay-unay, ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaliyan ang tagda sa Diyos na makagagawang sa ganan, o pasayon sa atong mga sala, dadunong tagda niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluhi kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaloy kami. Mag-ampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliyas sa Mahimayang Piring Maria, makatatangong taganamo o liniyukan sa iyang panalipod, makasugagal unta kami sa pagabot sa bukid nga mao si Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Pagsabigan sa basahan ng propeta Isaías, sa panahon nga si Akas anak ni Juda, ug ako ni Osias, mo'y naghari sa Huda, misulong sa Jerusalem si Rasin, hari sa Syria, ug si Pika, na anak ni Romania, na hari sa Israel. Apan wala nila kini maghunto. Sa pagkabalita sa hari sa Huda, nga ang kasundaluhan sa Syria nakasunod na sa yuta sa Israel. Nalisang siya o ang iyang katawhan ug nangurog sila ingon sa kakahuyan sa lasa nga gihuros sa hangin ug miingon ang Ginoo kang Isaías. Lakaw sugata si Akas, paumanang si Sirhaso nga imong anak. Si Akas tuwa sa tumoy sa tanan sa tubig, sa ibabaw nga linaw doon sa dalan, paingon sa uma nga ginhandag uma nga maglalaban. Ingna si Akas, pagbantay ug ayaw kahadlok sa kasuko ni Hari Rasin ug ni Hari Pika, kay sila sa manamang sa aso sa duha ka agipo nga nagkapalong na. Naglaraw mangilan, batong kanimo ang Syria ug ang Israel nagingon sila. Sunod ta ang Huda ug lisanon ta kini ug buntohon ta kini aron maato ug paharion ta dito ang anak ni David. Tungod niini nagingon ang Ginoong Dios, dili kini mahimo ug dili kini mahitabo. Kay ang Syria sa mara kahuyang sa Damasco ug ang Damasco sa mara kahuyang ni Rasin. Kan umang 5 ka tuig gikan karon
mabungkag ang Israel, o dili na mamahimong nasod ang Israel sa maras kahuyang sa siyudad sa Samaria, o ang Samaria sa makahuyang kang haring tingkang. Kung kulang kag pagtuo, dili kagayon puluntan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagagsagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagagsagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Alam nun ang Ginoo ug ang nahidayon diha sa siyudad sa atong Diyos. Ang iyang balaang bukid labing matahong sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok kalibutan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amyanan, mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos na naa sa iyang mga kuta, gibuntog siya sa pagkadalang panan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Kaya niya nagatigong ang mga hari, nagaguyog sila sa pagpangako. Nakakita usab sila o nalibong dayon, nangalisan o nangabangon. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Nangurog sila dito, masakit ingong babae nga nagpati, ingon og usa ka hangin gikan sa silangan, mihapak sa mga sakayan sa Tarsis. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaang kaninyo. Mangausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Doon sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan, ug ang isuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarog dito, niingon siya sa iyang inahan, "Babae, aniya ang imong anak." Unya niingon siya sa tinun-an, "Aniya ang imong inahan." Sukag yanto ipag-ibod si Maria sa pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong adlaw atong sa ulo ang memorial ni Maria Virgen sa iyang titulo Virgen sa Carmen. Ang Carmen ang igsoon o Carmen usa kini kahabog nga ug indot nga bukid sa Israel. Ang pangalan nga Carmen o Carmel nagpasabot og kanaman, garden. Sa Biblia ang kaanyag sa usa ka binuhat gitandig sa kaanyag sa Carmel ato pinamangita sa Book of Solomon, Song of Solomon, na nag-ingon ang imong ulo sa makatahong sa bukid sa Carmel, ang imong tuhok sa makagindot sa bahalong panapton, labihan ang hari sa katahong diin. Song of Solomon, chapter 5, verse 8. May suot tungod sa iyang kaligsaong kaanyag, daghang mga tao sa karang panahon na musaka nining bukid o bukid. Musaka sa Mount Carmel ang pagsimba sa ilang Diyos. Kung nahinumdum mo dito sa bukid sa Carmel, may kabo ang dakong panagtigil mo.
between Prophet Elijah and the 850 prophets of Baal, mga minig ng propeta ni Baal. Apan nasayan nato ang pangitabo ni tubig ni Propeta Elias ang daghan kaayong mga minig na propeta ni Baal. Dito sa Mount Bukid sa Carmel, ipanayag sa Diyos ang iyang gabong o pinaagi ni Propeta Elias. Aron paglabuod sa katawhan na usan lamang ang Diyos na angay natong simbahon. Ini ang Diyos sa katawhan sa Israel. During the 12th century, dihay pundok sa mga kalakihan na pitunga sa bukid sa Carmel, dito ilang ihalan ang ilang kabulingon sa mahal na Birhen Maria. Nagpuyo sila o simple na kinabuhi sa pag-ampo o sa pagpinintensya. Sila ang mga naunang relitanyo sa simbahan. Itawag nila ilang bundok, Brothers of Our Lady of Mount Carmel. Ang mga Carmelites na mga pari, mga religyoso, mga laiko, bisunod usab sa ilang spirituality, sa ilang paagi sa kinabuhi, sulod sa daghang katuigan. Hangtod karon. Now, many friends, sa pagpasinuog nato sa Birhen sa Carmel, dili maligayan na mag-isod kita o sa kapila natin. Dagan ba ninyo dali na kasulgo o sa kapila? Brown sa kapila? Gani ang mga inuto sa Carmel, mamailan na po tungod sa ilang pagsulog, in Brown sa kapila. But inuod ba yun may suod na mainan nato ang mga devoto sa Birhen sa Carmel sa ilang pagsulog sa Brown sa kapila. Siguro mag-impay ang mga Birhen na makita nato ng magsulog sa kapila. Habang pinagkakalimutan, mas labaw siyang mag-impay kung kita iyang makita na magbubot sa mga hiyas sa iyang anak na si Jesus. Sa paghatag sa Brown Scapular, ang mga Birhen ng mundo, dawata, pinalangga kung anak, ininhabito para sa inyong bundok dito sa mga hermits. Mahimok ini para ng imo o sa imong mga kauban na usag ka pribilehiyo. Sa bisan isa na mamatay na magsulog niini, dili kayo pagkanto sa impyerno. Mahimok ini nga timaan sa kaluwasan, panglipod sa dautan o panaan sa kanila. O manapulong sa mga Maria. But many friends, there are certain people who will say to themselves, kalabot ini pagsulog sa Brown Scapular, mayroon sa mga panaan sa Birhen, mayroon sila magsulog yung kanunay ang scapularyo araw na din kumato sa impyerno. Nausap ko lang hindi nga panguna-una. On one hand, kanunay kamatuunan. Pero may suon, hindi nga pagsabot mayon ka binata ng mga klase ng pagtuo. O mabaho ka ng pagtuo. Kaya mo lang nagpasabot na musulog ka sa kapilaryo tungkol sa kakatlo, no? Sa impyerno. Gusto kang maniguro na balangin ka. Hindi mo na batang pagsabot na ang stipula sa kapilaryo, walang himong anting-anting. No? Na itong isuto sa garantiya sa kaluwasan. Kung wala kinigiwanan o mga hiyas sa Panginoong Jesucristo, mga hiyas sa mga Birhen Maria, wala kang anting-anting. Magsulog ka sa kapilaryo, pero wala kang buhat sa panutuan sa mga Birhen Maria o panilang sa Panginoong Jesucristo. Naiwan magsulog sa kapilaryo, bahala ng mga salakon, bahala kung sa akong buhaton, basta doon lang ako sa kapilaryo, okay lang. Wala kang anting-anting na ilang tignan. Wala saktong pagsabot. Pero may suon, sayot na hindi saktong panguna-una. Kung sa manayang saktong kahulugan sa pagsuto sa Brown Scapular,
Una, sa atong pagsulog ni Eskapilaryo, atong ipadayan na kita mga anak ni Maria. Kita mga anak ni Maria. Mao niya natong uniform, kumbaga, na magpakita sa kalibutan asa kita may sakop o kinsa natong gisunod, no? Sa iyang bahin ang mga bilhin makita sa atong gisulog, pagtanaw o ilang natong nahiyan mga pinanggang anak. Kung tugon ini siya pagmatuto, o siya magpanalipod o magdasi ka nato sama sa usa ka pinagdaong inahan. That's one characteristic. Ikadua, ang Eskapilaryo, ang painundong nato sa pagtrabaho kanunay para sa Diyos. Pagtrabaho kanunay para sa Diyos. Sa mga Maria, sa karang panahon, ang color brown na malakton, gamiton sa mga tao sa ilang pagtrabaho. It's a worker's garb. No, ilang inisapaw, silang sa ina, aron dili pa kabugaw sa ilang pagtrabaho. Usa may isuod kining brown scapular nga kung isudo maoy himaan nga kita kanunay anda mo trabaho para sa Dios. Alang sa mga anak ni Maria, walay luna ang pagpasagad o ang pagpinakulan. Makanunayon ang atong pag-ampo o paghimo o mga maayong buhay. That's the second thing. Kung sa katapusan, thirdly, ang Eskapilaryo mo ay simbolo sa atong pagpaubos o pagpinitensya. Ang brown o ay color sa yuta, diba? Magpainundon nato sa atong higikanan sa atong patulunan. Sama sa Bicon, from dust we came, from dust we shall return. Ang brown o ay color sa ordinaryo, hindi sosyal. Magpainundon nato sa pagpuyo o kinabuhing simple aron kita matuon sa Diyos. Si Maria, ikahimot ang pag-aya sa Ginoo tungod sa iyang pagka-ordinaryo, sa iyang pagkasimple. Bisan pinili siya sa Diyos, nahimong inahan sa anak sa labing magagamo, ng pag-ibig niya po sa Maria, isip sa kapag-sanod ng sulugod sa Ginoo. Isakit siya o isulayan, apan ang pag-ibig sa siya mapakilugod. So many brothers and sisters, we can talk about tayo ang pinibibig o kita ikuto sa mga pag-ibig sa iyong titulo ng Carmen, o Lady of Mount Carmel. May sulti ka usap, pinasig na may sama, at Maria, no, sa una-una, kung pagbati, niya sa mga doa ng kinabuhi. Atong iyangko o ipanghinaot na pagsulog sa Eskapilaryo, atong mabagi na kita, mga pinangga kayo na anak ni Maria. Magtrabaho, magtaglaw para sa Diyos, o magpapausan. Manilipit ang tanan. Dahil na tunagdo sa ato may kumamamahan ang mga panginahangan sa simbahan sa kalibutan, masalikon kita na inabagan sa pagpangama sa mga Birhen Maria tungkol ng ato mga pag-ampo usab ning kita pinagi sa pangama sa mga Birhen Maria pamatian kami Ginoo. Pinagi sa pagmamahal sa Birhen Maria, pamatiya kami Ginoo. Nga si Maria midawat sa pulong sa Diyos, bagampo kita nga maong pulong mugamot sa kasing-kasing sa mga Kristiyanos, bagampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pagmamahal sa Birhen Maria, pamatiya kami Ginoo.
Si Maria namati sa pulong sa Dios, mag-ampo kita na ang mga namunuan sa gobyerno o sila nga naa sa kagubod-gubad, mamati sa Dios ng pulong sa kalinaw sa kangayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hinagis sa mga sasayang Maria, pamatiya kami Ginoo. Si Maria na manandong sa pulong sa Dios, sunod sa iyang kasing-kasing, mag-ampo kita nga ang mga batid sa teolohiya nga mga magwawali, magsamuyaw sa mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hinagis sa panangalan Maria, pamatiya kami Ginoo. Si Maria nagkinabuhi sa pulong sa Dios, mag-ampo kita nga atong buhian ug bansayon ang makaluwas na pulong na atong nabati, mag-ampo kita sa Ginoo. Hinagis sa panangalan Maria, pamatiya kami Ginoo. Si Maria nagbarog sa tiinan sa krus, diin namatay ang iyang anak na si Jesus, mag-ampo kita na binaagi sa iyang pamama, makasunod sa langit ng pagkiti, ang tanang nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Hinagis sa panangalan Maria, pamatiya kami Ginoo. Amahan nga na sa langit, mapasalamatan kami tungod sa imo may umaong laraw, alam kanamo, ang inahan ni Jesus, pinagi sa Espiritu Santo, magpadayon ta sa iyang anak, kami kanamo, ug nga sa Jesus, magkatod kanamo sa pagila sa inahanong pag-amuma ni Maria, alam kanamo. Kini among ipangayo sa ngalan sa imong anak, sa Jesus, among Ginoo. Amen. Maigsoon pagamo kamorong akong sakripisyo luwat unta sa Dios nga mahal nga pagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga nalipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga kasa sa pagdayeg, itugot nga makadanag kami sa kaluwasan na dayon pinaangin ini panagpinayloay sa mga halad. Kini among ipangayo pinaangin ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Angay matarang ngayon among katungdanan o among kalawasan ang pagday kanimo. Makagagamong nga mahan sa tanang panahon o niining balang adlaw nga nagpasilumog kami sa balang ulahang Birheng Maria inahan sa Carmen. Ang imong pulong milukob sa iyang kasing-kasing ug nagdasig sa tanan niyang mga buhat. Naghimo kaniyang makanunayon diha sa pagampo uban sa mga apostoles, pinagi sa iyang pag-ambit sa buhat sa pagluwas namo. Naghimo kaniya nga espirituhanong inahan sa tanan katawhan. Uban sa mahigugmaong pag-amuma sa usa kay inahan, sa walay hunong nagbantay siya sa mga kaisuunan sa iyang anak ug nag-iwag sa dalan sa ilang pagpanaw ngadto sa bukid sa imong himaya. Among lamdag sa kaubayan o kaluwasan sa tanan namong gilauman isip pangasakop sa simbahan. Ug busa karon uban sa mga santos ug anghel sa langit, nagadayon kami kanimo sa walay hunong na pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahil ang nag-aamin sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan ka santos, ipadala ang Espiritu pagsantos dinhi mga kasa. Ang mahimo kinyalang kanamo nga lawas ug lugod niya sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uban, mipasalamat kanimo, pipikas o mihatag ini ngadto sa matinud-an o limon. Dawata kini inyong matananog kanha, kay kini mao ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kanis, ipasalamat kanimo pag-usap niya, tagini ngadto sa matinud-an o limon. Dawata kini Panginoong pagmutanan gikan niini, kay kini mao kanis sa atong dugo, sa bago tunhay kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ka kini handog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubaliknan. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw niya sa Kristo, nagahalad kami kanimo ang mahaninimpan sa kinabuhi ug kanis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha ka kami nga mga gawad sa lawas ug dugo ni Kristo, makayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Hipólito among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong among. Kaluoy kaming tanan, himuha kami anghel nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inang ulay sa Dios, uban ni San Jose Hermana, uban sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila may kamaday ginugamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, dihatagan na kanimo magkagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos sa atong amahan, mag-usap ang kita sa Panginoon. Amahan namo nga lahat sa langit, pagyaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayun sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Mangay kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagaabot kami nga magaumon sa pagbalik niya sa Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong sa Kristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ako mga sala, kundi ang pagsabik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. At tanging kami sa imong kalinaw o kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita pag-ibig sa unay. Espiritu. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Dong, dong, dong. Yo, hello. Mag-alako kita. Ginoo, humanan namo makalawat ang langit ng sakramento. Mahimong ta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga upang pagtahod, nagapasinungog sa handlumanan sa mahal nga Birheng Maria. Kini mo gipangayo pinami ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Umanalangin kaninyang Diyos na makagagahon sa tanan, ang Amahan o Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dala kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.